Hello, may adlaw sa iyong tanan. Nagpalit ko og chinso nga gamay kay manguling ko anig kahoy kay sayang kayo mahal kayong uling kahoy karon. Makwartahan man ini di para sa una nga tag 50 ang sako karon tag 200 plus ang sako. Pero akong kwarta kuwang nang hulam ra ko taon ani. Kay gamiton ko ni may nalang ni maka-income tag kuan. Kay ang kupras mo gudron gamay ra, mahal pero gamay ra kayo. Sadlay lang tanig panguling og kahoy kay perti daghana og income. Perti daghana day order, no? Way limit ang order. Mahal kayo ang kuan karon. Mao ni akong napalit oh. Testingan ako ni gamit ron. Paano sana ako ipakita sa inyo diha, ma'am, sir, mga busing sa kaumahan gamit kay nato ni. Mayong adlaw sa inyong tanan.